Kasi ganahan mo. Tunlon or iluwa? Tunlon. Tunlon, anong tunlon man? Ay, mas load man ang ilawa. Ano sa'yo pangalan na to? Jane. Ikaw? Marifin. Tabon ba sila? Maulag siya. Tagasa mo? Kawatagan. Ikaw? Malandi. Maranding. Tunlon or iluwa? Ay, luwa. Ha? Luwa. Iluwa. Anong iluwa man? Eh, ikaw ko nahukalon. Ikaw. Tunlon or iluwa? Buwan, luwa. Iluwa, anong iluwa man? Dudanan, manggod ko. Anon ka? Dili po ka gusto gumon. Dili. Oy, ako pasabot na ka ng bula sa toothpaste ba? Ano sa'yo pangalan na to? Hi, my name is Catherine. Tagasa. Taga Palao, Igan. Tunlon or iluwa? Kuan. Siguro Iloa. Yeah, boy. Iluwa. Anong iluwa man? For health part. Sa'yo pangalan na to? Rani po, Ikaw? Angela. Tagasa mo? Taga Iligan Rako po. Ikaw? Iligan pala ako. Kasi ganani mo. Tunlon or iluwa? Ulami ang pagkaon kay Tonlon. Kung dili lang may iluwa. Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Dili po ni mo gumon. Dili. Dili lang. Pass lang sa. Ikaw kasi ganani mo. Tunlon or iluwa? Luwa, oy. Iluwa. Anong iluwa man? Depende sa lasa na lang po. Ano sa'yo pangalan na to, Dol? Joe. Tagasa. Iligan na. Santa Rosario. Ay, okay. Kasi ginhani mo. Tunlon or iluwa? Hala. Isa man nakapangot. Isa man? Ilahan ko mo tulon. Yeah, boy. Ay, tulon. O sa, anong tunlon man mo? Kay lami man. Lami. Gusto ko tamis. Ala. Kasi pangalan na to. Michelle. Tagasa. Tagalinamon. Alin namon. Kasi ginhani mo. Tunlon or iluwa? Wala. Wala. Anong wala man? Dili, wala juga sa duwa. Wala. Wala akong pasabot ay mag-toothbrush ka tunlon din mo. One. Mag-toothbrush, toothpaste. Iluwa. Iluwa, yun siya. Ano sa'yo pangalan na to? Jade. Ikaw? Rafael. Ikaw? Layan. Tagasa mo? Taga Lanao ko sa Liangan. Wala, no. Ikaw? Jan Sanser. Jinsan? Uli, ikaw? Dali po ka lang, sir. Dali po ga, sige. Kasi ganahan mo. Tunlon or iluwa? Yeah, boy. Tunlon, anong tunlon man? Ay, mas load man ang ilawa. Ikaw. Tunlon or iluwa? Iluwa. Ay, iluwa. Anong iluwa man? Wala lang. Di na ko pilit doon. Dili mo ka gusto ugumon. Dili yan. Ikaw, tunlon or iluwa? Iluwa, mas load man guro itong mo. Luwa, yun. Luwa. Shout-out ako sa IIT. Classmate. Best school sa Iligan. Shoutout lang na ako ang BSBA Marketing Department dito sa IIT. That would be all. Shoutout sa Block 260. BSN level 2. Siyempre, BPED 1A. Hi guys. Yo, sa di pa ni mahuman nga video no, shoutout kay JJ Ruales, John Lawrence, Gonzon, Vince Hinilazo, Franz Baguio, birthday niya, happy 18th birthday to Franz Baguio, Tor Okman, ug kang Kent Codiniera sa Ceylon family from Pugaan, ug kang Brad Ronel Caliso. Shoutout sa inyo ada. God bless.